Maigsoon mayong gabi istanan yata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse detornum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatanungan nga mulungtad, kuno as kamatuuran ay pasukan. Ang kamatuuran maumpung sa Diyos, ug labing nga taas tanang kamatuuran maumpung sa Diyos. Kaya ang paung sa Diyos mo lungtad, magpabilin nga mo'y mga pulong sa kamatuuran. Nanas bala ang kasulatan na sa Salmos 116, versikulo 160. Atong kablihan sa pagampo, sa samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi-sanga ni Jesus nga imong anak, among gipangayo, ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi si mo mga puong o Diyos, amo ning mabansay, among kinabuhi, o among ipambit suban nga nagkinahanglan. Aron usab sila makaamgo sa dapit sa kaluwasan. Nga mga itong pagtuo sa Diyos, pagtuman siya mga sugo, pagbuhatong mayo, o paglahutay. Nangayusap kami o Diyos sa panabang ni Santa Maria Virgen, ngayang mga pagampo nga to siyang anak, dili man balibaran. Amo kining gipangayo ng itong amahan, sa gahom o panalangin ni Jesus, Ginoong manunubos. Amen. Sa samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon na ito na yung sugdan ng pangutana harita ni Brad John Purka. Daghang salamat Brad Chok, ug mayong gabi kanimo, labi na ni Judge Julius dinha ug sa atong obispo nga si Precioso Cantillas na sa Maasin Diocese ug sa atong kaparian labi na sa Hindang parokya nga St. Michael Arcangel Angel Paris nya si Brad Pinhamin Albir dia nga nagsunod ani ron nya labi na sad sa ni Attorney Maninggulo das Matalom ug atong mga kaubang si Des Matalom sa kahagnaan o sa mga kaparian. Mayong gabi kanyong tanan. Ako po utana Brad Chok nga nasugatan mura magdi ni Kristiyanong pangutana ha. Ang Dios nasayod sa tanan na sa Hebrewanon 4:13 pangutana nganong magampo pa man ang mga tao nga ang Diyos nasayod pa man. Unsa man day Brad Chok, di na lang ta magampo di ayani. Unsa man day ning pagampo? Ang atong paghunahuna mao nga ang Diyos na ibaw mas tanan. Nasa 1:13-20. God knows everything. God knows everyone. Ang Ginoo na ibaw sa tanan. Busa kay nibaw na siyang tanan, sa atong mga pagkinahanglan, di na kita kinahanglan mangayo pa niya. Yan na lang itunol nga itong kinahanglan. Mauna ang atong naa sa atong panumduman. Pero buot ang Diyos nga ang tao ngayang gibuhat mohimog yun o kaugalingon nga hukom sa pagpili sa Diyos. Muna ito nang mabasa sa Sirach Kapitulo 15 versikulo 14, giatagan sa Diyos ang tao og sa labutan nga makaila unsay maayong dautan. O gitagan usab kita niya og kabubuton nga gawasnon nga makapili ta sa atong gusto. O gusto ang Dios nga mopili ta. Manana sa San Mateo 26:40 nga ningon si Jesus, makabuntog ug makadaog kamo sa tintal si Yawa. Mapildi gyud ninyo ang Yawa. Pinagi sa inyong pagampo, inyong pagtukaw pagampo, mapildi ninyong Yawa. Kini mo tinguha sa Ginoo nga may bawta nga kita gibuhat sa Dios alang sa kinabuhing walay katapusan o gisangkapan taniyang katakos o nga matod pa mapildi ang atong kaaway. Ug kita gimupili sa kadaugan. Ug ang kadaugan mao matod pa ni Jesus San Mateo 26:40 ang atong pagampo kanunay o pagsangpit sa ngalan sa gahom sa Dios makapahimo na itong mananaw. Mo sabi sag nahimo na o naibaw siya sa itong pagkinahanglan pero giagda ta niyang kita gyud mo pili sa pagdaog dili kay
moral lang tag usa ka panganod nga maganoy sila laing hangin o wa tay baruganan. Kinahanglan doon na kita'y pag-ila nga doon na tayo gipili nga maong Diyos. O doon na sa tayo gipili sa pagdaog sa yawa o gana mo nga itong pagampo. Busan ingon si Jesus, pagampo ka doon ay. Muna ituyos, Ginoo. Muna itong tubag sa pangutanan ni John Porcan, yan niya si Brad Rudy Racasa. Daghang salamat Brad. Umang gabi sa tanan natong listeners. Kaya kayo kaya ito pang i-adjust ang atong kaimanan. Atong, May gabi Brad. Sa tanan. ato sang ihatag ni Rudy ang atong communication gadget. Daghang salamat Brad o may gabi sa tanan gyud natong listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. O greeting din ako diha sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Flore Abanto, Winnie Miro, o ni Genesis, Veronica, and Mary Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok, aritas kasulatan sa 2 Tesalonica 3:17. Apostle Paul said, "With my own hands I write these greetings. This is the way I sign every letter. This is how I write." Ako mismo si Pablo, mao'y nagsulat ni ining pangumusta. Kini ang akong paagi pagpirma sa tanang sulat, ug ingon ni ini ang akong sinulutan. 2 Tesalonica 3:17, klaro kaayo nga mao kini akong sinulutan, niingon si Pablo. Sa Roma 9:27, Prophet Isaiah exclaims about Israel, "Even if the people of Israel are many as the grains of sands of the sea, yet only a few of them will be saved." Sa binisaya pa, si Propeta Isaias mipahayag may tungod sa Israel. Bisan ang kaliwat ni Israel, sama kadaghan sa balas sa baybayon, apan jutay lamang ang maluwas. Roma 9:27, klaro kayo, jutay lamang ang maluwas. Sa Mateo 8:11, sa maing balita, Biblia na kanayon, hinumdumi kini, daghan ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, ug makigsalo sila kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Mateo 8:11, daghan dayong malangit, daghang maluwas, tuwas langit. Mateo 8:11. Akong pangutana, Bradsok, mauni. Sa Roma 9:27, jutay lang maluwas. Sa Mateo 8:11, daghan kay malangit. Ngano man ni Bradsok, paliw ko kung patinawan eh. Ang katinawan ini mo ang Israel nga daghan matud pa. Pero gingon usab nga kung ang Israel gusto nga makaangkon sa kinatumyan sa kaluwasan, nga kinahanglan nga silang tanan magpabilin nga matuhoon sa Dios o makanunayon silang pagtuman sa mga sugo sa Dios aron sila maluwas. Pero nakita sa Ginoo nga daghan sa mga Israelitas nga nadasan sa pagsimba og bakak nga Dios kanang nilag sa Cebuano language pa, mga bathala, Baal, Belfior, Diana, Jupiter, Astaroth, uban pa nga nakadani nila ang uban. Muna nga ang ilang kadaghan magkaanam og kadyutay, muna nga dyutay ra ba ang maluwas Israel. Ang tubag sumala sa unang bahin nga dyutay ra. Pero maabot man ang panahon nga sa tawag sa Ginoo kanila, ang Israel mo'y usa ka pinili sa Dios nga katawhan. Nga nailas makagagahom nga Dios nga mo si Yahweh, sa ubang Biblia Jehovah, yang anak mo si Yahshua, Jesus, Espiritu Santo, Paraklito. Mabot ang panahon nga sila ganuyon si Ginoo sa tuman nga pagkama sinulundon
o pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Munang mapil sila nining Mateo 8:11 nga hinumdumi nga daghan gikasidlakan og kasadpan nga moipon ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob ngadto sa gingarian sa langit. Daghan sila. Munang usa niini ka nakadaghan kay ang mga Israelitas mobot ang panahon nga sila muhimo silang lig-on nga pagsunod sa Ginoo o silang makanunayon nga pagsimba sa Ginoo sa matuon nga Dios o ilang kagahapon ug kadautan mapanas ingno nato mahanaw ug dili na handumon sa Ginoo ang ilang mga kasaypanan o kasalanan. Sa Pinadayag City, versikulo 9, dakong panon sa katawhan sa Dios ang mga luwas. Dili maihap ingon sa baas ang kadaghan nga di maihap mao sa lang gidaghanon sa mga maluwas. Manghinaot ta nga mapiltan ining daghan nga maluwas pinagi sa gipahimangno sa Ginoo ngayaw mo pagbiya kanako. Tuo mo kanako. Og sangpita ako sa inyong pagkinahanglan kaya ko mutubag og muhatag sa inyong gipangayo. Ako ang Dios nga way sinugdan ug way katapusan, matud pa niya, ako kanunay magauban kaninyo hangtod sa walay katapusan. So mao ni ang atong paglaom. Aron madaghan ang maluwas, kita hiusa sa pagtabang usap, pinagi sa pagtudlo sa maayong balita, pagdasig pagsunod sa mga pangnigingnan ni Kristo, unya mabot na to ang katumanan sa Pinadayag City 9, dakong panon way makaihap sa mga luwas nga dili mayhap sama sa pagkadili mayhap sa baas, mausad ang gidaghanon sa maluwas. Nas Pinadayag Kapitulo 7, versikulo 9, nagalaom kita og nagtinguha nga dili ta mapukling o di na magpasakop sa mga yawanong tintal, kundi magpabilin kita nga matuon, mapadayunon, og malagaron, ilabi na gayod si gahom, ngagihatag si Ginoo kanato sa pagkaluwas ang gahom sa pagampo. Muna itong tubag sa may pagutana ni Brad Rudy Recasa, arita ni Mado, Mado Kino. Salamat Badsok ug may gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang kitinawas pagtuong Katoliko. Badsok ang akong pangutana Badsok may tungod sa kaning kuan Badsok kanibang kuan Badsok ba kanibang pagka kuang si FD Badsok ba kun Katolik pitipindi kuan kun Katolik pitipindi Badsok ba tig panalipod sa matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong si Kristo Badsok ba daan naman na Badsok nga kuano nga dunay kanang mo dipinsa o manalipod sa iyang iglesia nga tinukod ni Isu Kristo Badsok no daan naman na Badsok no nga adunay mo dipinsa sa iyang sa iyang iglesia Badsok no naan man naam na sa balaang kasulatan. Ang nasuwat na to kan nga mabasa na to gikan sa sulat ni San Pablo sa Pilipos 1:16 nga nagingon nga ako gipili sa Dios nga manalipod sa maayong balita o ebanghelyo ni Kristo. So doon na gipili, doon na chosen by God. O kusan ini si Saulo nga kaniyadto masinalaypon o nasalaag sa dalan sa kasaypanan, pero na-converter na imo siyang San Pablo o matod pa gipili siya sa Dios nga tigpanalipod sa maayong balita. Sa Judas Tadeo, kaya na may Judas Iscariote, way nasulat. Pero sa Judas Tadeo, doon ay sinulat sa Kapitulo 1, versikulo 3, nga ampingi gayod ang inyong pagkatinawag, nga kamo gihatagan o katakos sa paglaban o pagpanalipod sa kamatuoran nga gihatag sa Dios tiya kaninyo. So naaginas pala kasulatan nga ang usa ka tawo nga tawgon sa Ginoo ganahan malipay nga magtuon sa mga pulong sa Dios. O dili lang kay magtuon, iya gyud puy-an ang kinabuhi sa pagkabuutan, pagkamatarong nga
dili yun magpatintal sa mga gwapa nga babae o sa mga maibugon nga talanawon, kundi kanunay gipahaom ang iyang mga pulong ug buhat sa buluhaton sa kaluwasan. Pasana ang imong krus pagdumili sa imong kugalingon o paglikay sa okasyon sa sala o ikaw kung magpadayon maluwas ka. Mao na ang atong pagka-Catholic Faith Defender na sa 1 Timoteo 4:13, 14 ug 16. Tuon pagayo sa pulong sa Dios. Unya puy ka na ug ipaambit sa uban nga nakinahanglan. Kay niya ang paggiha sa imong pagpaambit sa uban, maluwas ka ug maluwas usab sila nga namati kanimo. Mao nang Catholic Faith Defenders, 1 Timoteo 4:13-16. Kinahanglan pagtuon, unya pagbansay sa pulong sa Ginoo o pagpaambit sa pulong sa Ginoo kana makaluwas nato. Mao na atong tubag sa pangutana ni Mado Aquino, balik ta ni John Porca. Dan salamat Brad Chok, ug mayong gabi kanimo pag-usab ug sa atong nagsunod din na sa matalom labi tong lima ni Father Kuan kining Father Alin diya sa Kagnaan matalom lite nga mo si Ernesto Roses. Mayong gabi ida Brad Erning ug ni Brad Alan kining Salada das Tubigon Bohol. Sugway kakulian Brad, mga buwan naman ang kapin basin na magkaanhatan niya na nga panahon na sa Nobyembre 1 ug 2. Ako po utana Brad Sok, nagingon man nga atong nasugatan nga ang taong matarong nga tao maglisod pagkaluwas. Unsaon pagka ang mga dautan? Ang bangutan na unsaon man pagluwas sa tao Brad Sok? Diya sa 2 Pedro 3:10 ug 11. Unsay katinawan ni Brad Sok? Nasuwat yun na, nasa 1 Pedro 4:18. Malisod gani ang mga buutan o matarong nga taong maluwas. Unsa na kalisod ka itong mga tao nga dautan. So, maninguhag yun. O may bawta kung kita naabas ka dautan. Ang sunod na itong hunahunaon, masayra na to. Nga pinagi sa itong pagtuon sa mga sugo sa Diyos. Kung ato ning giyatakan, ato ning gilapas, mao nang sala. O ang sala mo ipagpaulipon sa yawa. O ang gapos sa yawa nga di makita, guruyon taniya. Alang sa tuyo niya sa paglapas, pagsupak sa sugo sa Ginoo, hangtod pagabot sa panudya, may impirno ng tawana. Muna sa ipagi niya na, mao grasya sa Ginoo. Ang mga pagampo sa mga tao, alang sa mga magkasasala, muna doon natin mga monasteryo, mga madre nga daghan nagpuyo sa lain nga mga monasteryos, wala yung gihimo na pag-ampo, pagtukaw, alang ganato magkasasala. Doon na siya mga munghi, monasteryo men, mga lalaking nagpuyo sa gilibutan sa mga paril, o gihimo nila ang pagpanguma, suod silang dakong yuta sa kaumahan, o panginabuhi, o ubanan nila ang pag-ampo kanunay, o pagtuon sa Sagrada Skriptura. Kana sila kanunay nagampo, o kinsay lang giampo kita nga nasagawas ilang monasteryo nga daghang nasalaag bisan sa mga batanon nga nalimot na sa pagsimba pagampo sa Ginoo. Niya daghang mga barkada nga mo sungay sa daotang buhat, ilabi na sa pag suyop sa mga gidiling drugas. Kinahanglan doon na mga pagampo aron nga maluwas ang katawhan. O kita nagasalig niya na nga tungod sa mga dilang nato makita nga mga tao kay naa sila sa monastery, sila di ay nagluhod nagampo para kanato o dunggon na sa Ginoo nga itong pagampo nga daghang mga panalangin o pagi nga mga makasasala mulingi sa Dios o matao pag-usab pinagasbag-ong kinabuhi kini tawag sa Ginoo nga doon naging katumanan. Kay doon ay daghan nagampo para kanato. Kita sad, maninguha sa ta pagampo sa Ginoo alang kanato, alang sa itong mga minahal sa kinabuhi. Niya atong ibalik si Brad Rudy Racasa. Daghang salamat pag-usab Brad Sok. O may gabi diya sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayok Limbaga, Saning Laraga, og ni Luis Antomo Abing.
maayong pagpaminaw kadatong tanan. Karon Bradsok, arita sa Biblia Bradsok, sa Panultihon 19:17. When you give to the poor, it is like lending to the Lord, and the Lord will pay you back. Kung muhatag ka sa mga kabos, sama ra nga nagpahulam ka sa Ginoo, ug mubalos siya kanimo, mubalos ang Ginoo kanimo. Panultihon 19:17. Sa Hope 15:31, sa maing balita, Biblia na kanayon, if they are foolish enough to trust in Abel, then Abel will be their reward. Kung magpakabuang siya ug musalig sa dautan, dautan usab ang iyang madawat. Job 15:31. Sa Genesis 3:14, sa maing balita, Biblia na kanayon, ang Ginoong Diyos miingon ngadto sa bitin, tungod niini silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang may agom niining tungluha. Sukad karon bitin, magkamang ka na. Pinaagi sa imong tiyan ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Akong pangutana ani Bradsok, wa man jud ko kitag bitin nga naglakaw. Gitunglo man sa Ginoo nga magkamang ka na. Unya, magkaon ka nag-abog. Wa jud ko kitag bitin mo kaog abog. Pristikin man gyud Bradsok. Paliw ko nung patinaw ni Bradsok. Salamat kay Brad Rudy sa imong maayong nga pangutana. Nga ang bitin gi pagkadaugan sa Ginoo sa hukom nga ikaw magkamang na sa yuta. Magkaon og abog. Yan ingon sa Brad Rudy nga naglandan kanunon sa mga bitin mo man mga chicken, mga manok o mga langgam nga madakop nila pinagi silang mga pagpuyo sa mga kahoy sad. So unsa man ning hinabua nga kining bitin magkamang, unsa man lilaktan ni niya to, unsa man pag-irog ni kanya to, maglakaw ba ning wa may tiil, magkamang na magkamang ka na. Usa kini ka hulad pamulong nga nagkahulugan nga alaot gyud kay sa tanang mga mananap sa yuta, ang tao, ang adult, dako na nga tao nga makakita kung bitin na mangita gisag puspos o bato niya gukuron pa niya hangtod nga mapatay ganyang bitin. Mo ning dadangatan sa iyawa mo sa bitin nga sila mauyamot pa kayo. Dili tinuod nga hunahuna nga ang bitin kaniya tudon ni tiil nga naglakaw. Kamang yapon na pero ang bot sa bot uyamot kay sila gukuron man, dumtan man sa mga tao. Kay kasagaran madungog nga bitin makapaak tagsaray mabuhi. Labi na kining mga bitin nga kanang kubra, law mo isog kay nga lason, hilo ng ilang laway nga masaghin na sa panit makadaot o makapamatay pa gani. Busa mo na nga gidumtan sa mga tao ang bitin. Mo na ibot sa buta na ang pagkauyamot na tungod sa imong sala ang tinuray ng yawa mo din isod si bitin nga mo'y nagtintal niya na iba. So mo na ang bitin mo may gigamit na himong dulumtanan sa mga tao. Uyamot nga sa ito pa nung lisod pagkaon pero di sa na magkawag-abog mangitang ginag makaon but na pasabot nga mauyamot ug maglisod ka ug gukuron ka sa mga tao kanunay. Mo na ang meaning anang Genesis 3 nga silutunglo sa mga bitin. Mo na itong tubag sa mga tanan ni Brad Rudy Recasa, balik ta ni Brad John Porca. Dahil sa lahat, Bradsok, mayong gabi sa akong nanay Pining o ni Tatay Crisin Dolorito des Malapok Norte, Maasin City. Mayong pagsunod ninyo nay sa matag Martes sa gabi. Ani ata Dinis Duyarep o Kuban ni Bradsok Fernandez. Akong pangutana, Bradsok, daghan karong mga tao apan wala na magsimba sa Dios, nagbuntag nagpangitag kwarta. Pangutana, unsay mahitabo niini, Bradsok? Kunya naa na sa 1 Juan 2:1-3 nga sa in English pa past heaven. Unsa man ni ka, Bradsok? Ang una mo nga daghan ng mga tao nga wala ay pagkabana o bot sa bot nga wala gyud sila'y paghuna-huna
unsay tuyo sa ilang kinabuhi, labi na sa pag-ila sa dakong gasa alang sa atong kauswagan o panalipod nga mao nga atong hingpit o matarong nga paagi sa pagsimba. Kaya na may pagsimba nga jama-jama lang matud pa sa mga tigulang kay musimba dito mga ulitaw o tanahon mga daga, ang dagasan, tanahon mga ulitaw o malimot sila ampo mo na nga dili na maong matang sa pagsimba. So, balik ko na to nga sa Deuteronomio 16, nagsulting Ginoo nga diha sa adlaw sa pagsimba nato sa Ginoo, daghan na nga atong madawat. Una, natuman na to ang sugo sa Ginoo. Kay unang sugo sa Ginoo nga siya atong simbahon alagaran. O sa atong pagkamay ng puon sa atong kinabuhi. Sa matagkaroon og unya, matud pa ni San Pablo sa 1 Tesalonica 5:17, pray without ceasing. Sa ato pa, pagampo kanunay. Sub-sub nga pagampo. Kaya gini makaluwas ka na to. Kaya ang pagsimba, mo'y higayon usab nga makadungog kita sa kalanon sa atong kalag. Nga mao ang mga pulong sa Dios nga hatagag kinabuhi sa pagwali o pagsayses mga pare sa mga pagtulunan sa Ebanghelyo ni Kristo sama sa kaputli sa kinabuhi, kamapaubsanon, kamakugihon, o pagkamahinatagon. Generosity or charity nga importante kayo. Makatunan na ito sa pagsimba o makakalawat pagita siyang mahal nga lawas nga mo'y garantiya sa atong kaluwasan. Kay si Jesus mingon, kadtong mukaon sa akong unod, ako mupuyo kaniya, siya mupuyo kanako, ug kanang tawana dunay kinabuhing walay katapusan. Nana sa Ebanghelyo giasin ni San Juan 6 versikulo 54-56, ang mukalawat sa akong unod matud pa ni Jesus, ako mupuyo kaniya, siya mupuyo kanako, ug kanang tawana dunay kinabuhing walay katapusan. Pagkanindot naman, hando mo na to. Nga na si susunod ka na to. Kalit nga kamatayon, mga katalagman, na ipanalipod nga espirituhanon, nga naangko na to pinagistong pagsimba sa matag Domingo, kung mahimo kada adlaw, kalawata, o labing una nga matuman na to nga atong Sunday obligation, nga Domingo nga pagsimba. So, mao na nga kinahanglan kayo ang atong pag-ila nga nung musimba ta tungod kay sa kalibutan karon daghan na kay wa musimba, pero kaluis Ginoo sa Katolikong simbahan magdasog sa kada Domingo mo sugwak simbahan, pero bisan pa niya na doon na pagipoy daghan nga mga tuog lang wanay hunahuna nga moadtog simbahan nga didto unta mo ipagpanghugas sa atong kalag nga hugaw unya malimpyo ta og layon makadawat tag balaang panalangin sa atong pagsimba. Mo na hinungdanon. Brad Rodi, sa di pa nato ihatag sa Brad Rodi no natay mga social concern atong pahinumdom atong mga igsuon nangita sa atong libro. Ang Brad Sok doon may libro nga gipangita, Armadura Divina. Kining 7 ka mga libro nga giusalang sa kalibro. Niya daghan mga pagtulunan nga makatunan sa mga tao. Labi na sa mga pagtulunan sa kaluwasan. Mga balaang sugid. So kining mga libro na to naaron sa Archdiocesan Book Center. Kung mo ka sa Cebu Cathedral, igatubang nimo dapit to na diya ang Archdiocesan Book Center. Na diya i-display atong libro katinawat sa pagtuo, Armadura Divina, na taming argumento bibliko, kaagis mga balaan kon mga santos, ug doon na siya in English nga version sa katinawas pagtuo, Defense of Our Catholic Faith. So, mangita mo niya na. Ya, sa Archdiocesan Book Center, mabiabi ninyo mo si Brad Juanelio Bernaldo. Kauban niya sila si Lorena Gabine o si Annalyn Helbolingo. So, way problema kay mutagad sila kanunay dahil nagka mga madaan na to
sa atong palay, labi na sa mga images of the saints, mga hulagway, mga rebultos, mga santos, nagkalalaing bersyon sa Biblia in English of Binisea. O naasan ang mga kinanglanon sa simbahan sama sa chalice, mga candles, o uban pa. So, muna itong pahibaw, unya, by the way, doon na tawag nila kay gusto silang tawgon sa magpa-deliver ba sa ilang paliton nga libro, mao na ilang numero, na numero nila nga kining yan lang na to o cellphone numbers 0935-863-3951. So na to 0935-863-3951. So mo na yung ilang numero nga makontak na to. Ya, sa dili pa ta mo paminaw sa atong duha na to kakauban karon ang atong Talisay City, Cebu, Philippines. Ginumala ni Mayor Samsam Gulyas sa kaligdong utan batanon nga mayor nga kada simana kausas usa ka simana Huibis mo do nagi barangay sa 22 ka barangay mo duo gid siya one at a time. Munya dala ang mga serbisyo sa mga medical, sama sa mga tambal, doktor, mga nurses, unay na yung mga tambal nga para sa masakiton niya. Nya, dental clinic. Alang yan to mga na sakit sa itong gum, mga pagpaibot ba sa ngipon, na serbisyo niya na. O dala na usab ang mga abogado nga tunay mga problema sa barangay, mga gaaway sa pagka-usab na sa butang sa ilang muhon kung boundaries, niya doon ay mga gagmay kakulian nga morag nanay away na ginanglan sila legal counseling. Ya, mausera na, dili na mabot sa korte, ya, pulo sila win-win solution. Muna nga na mga abogado san, na mga binhi nga gidasad sa mga kauban sa mayor aron nga matanom ninyo sa inyong nataran. O guban pa, karita sa patag diri sa luyo sa City Hall ay dialysis clinic. Kaya ato mga kaigsunan nga doon ay sakit nga waswasan o blimpyuhan kanuna yung dugo pinagi sa scientifical gadgets. Dialysis, way bayan. Wato ka sa private hospital, mahal kayo na. So, mo na nga ang serbisyo na diya kung doon ay mga masakiton na madiya ang South Medical Center, hospital, way bayad ang tambal, wasin bayad ang doktor, unya nasa eskwelahan, nga way tuition fee, mahuman ninyo yung kurso, mga 4 ka tuig o 3 ka tuig, magdaan na mong diploma, unya way bayad, way tuition fee. Ingon niya ang serbisyo ni Mayor Samsam sa iyang mga kauban. Kuyog niya kanunay. Ang iya sa asawa si Ria Congressman Golias sa top 10 congressman, congresswoman. Nadawat niya ang recognition na usas na po ka mga kongresista sa tibok lalawigan sa Sugbo nga o sa uban nga Kabisayan na dawat niya ang award tungod sa iyang kakugi pagalagad sa mga kabos sa 1st District sa Cebu, Philippines. Unya, uban kaniya mauning ato mga tagdon nga mga kauban nga tabang yun. Maong Vice Mayor niya si Vice Mayor Chuyas na daghan kay mga gipadasan ngatong sa mga kaigsunan na to. Namay ni tawag dong. Yan na. Yara ni. So, ato sige pahunong. Ya, ato sa nihatag ni Dong Julius ni atong kaimanan. Aron nga, way mo
Di Kuan naman yung higtan na ba ni Kuan? Di mahulog, di mahibili. Okay. Salamat. So, ang mga konsyales nga bulig sa atong mayor, morning musunod, sila si Honorable Digol Golias, Honorables Maning Cabriana, Rodi Cabigas, kung pagumangkon, Danilo Caballero, Gil Restauro, Ferdi Rabaya, Atty. Rocky Bass, Licto Bacaltos, si Dexter Daan, Fi Ilanan, Josepina Consial, o si John Restauro sa Iski. O po sa kini mga tabang yun, mo kugi kayo mga resolutions and ordinances aron nga mapadawat o mapagawas ang mga appropriation para sa proyekto sa mayor. Salamat kayo ta. Usa sa itong mga pasalamatan usab nga itong mga kaigsuunan nga mga nagampo para sa itong programa nga morning musunod sila si Cesar Lindy, Faye Barino, si Julius Lawas, Presidente natos Catholic Faith Defenders, Brad Julius niya San Fernando, niya ang Osana Religious Jan Jantan, o si Jeffrey Kilyusa, Sulping Algere, magtiayon ni sila nga buutan niyo kayo matinabangon sa mga kabus nga naginanglan. Brad Sulping Algere, yung kapikas, o nga atong mga pinanggaasang mga kauban sa Catholic Faith Defenders na mapil na to sa pag-recognize na morning musunod sila si Brad Steve Buti, Carlo Badinas, Dennis Sabarquis, John Purka, niya si Brad Primitivo Undag, o si Tony Canelias, Julito Palen, o si John Chua, o uban na itong mga Catholic Faith Defenders, si George Turifil, niya sila nga makugihon yu kayo. Niya nga ito daing hindang seminar Catholic Faith Defenders Apologetics sa buwan sa Oktubre, Pitsa 4 o 5. Ito sa hindang. Niya John Purka and Company, mga yun, meron nga pambit sa mga pagtulunan. So, muna itong mga recognition, pasalamat Diyos magapanalangin na to. Sila si Brad Adam Ampir, atong Presidente sa Catholic Faith Defender Cebu Chapter. Muna yung atong i-recognize karon niya. Balik sa ni Brad Rudy Racasa, please. Salamat, Brad Sok. O may gabi sa tanan yung listeners na itong programa, katinawan sa pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Ronnie Reyes, Armando Gorgonio, o ni Engineer Lambong Racasa. Maayong pagpaminaw kadatong tanan. Karon masok, aritos kasulatan sa Isaias 5:23. But for just a bribe, you let the guilty go free, and you keep the innocent from getting justice. Kamong nagbuhi sa mga sad-an tungod sa suborno, o naghikaw sa mga inosente sa ilang katungod. Isaias 5:23. Sa pagbangutan 4, tudling 4, sa mayang balita, Biblia na kanayon. They let their babies die of hunger and thirsty. Children are begging for food that no one will give them. Tungod sa kauhaw, mipilit sa alingagngag ang dila sa masuso. Nangayog pagkaon ng mga bata, apan walay mihatag kanila. Pagbangutan 4:4. Sa Panultihon 1:26, sa mayong balita, Biblia na kanayon, miingon ang Ginoo, busa katauan ko lamang kamo, kung abuto na kamong kalisdanan. Miingon na sa Ginoo, bugal-bugalan ko kamo, kung abuto na kamong kalisang. Klaro kayo, Panultihon 1:26, bugal-bugalan ko kamo, kung abuto na mong kalisang. Akong pangutana, Ani Bradsok, unsa may buti pasabot, Ani Bradsok? Nga bugal-bugalon ng Ginoo, Bradsok? Palayo ko na kong patinaw, Ani Bradsok. Pagkatawa no, sa mga tao kung pa sa ini na kanang Panultihon 1:26 nga ningon mo kung Ginoo sa makadaghan ako
paambit, nagdapit, o naigugma ka ninyo, nagpinumdum ka ninyo, nga kung iandam nga langit, way bayad, alang sa inyong kaluwasan. Sa mga daghan, nagsunod ako kaninyo, o kamo nag-atras palayo ka nako, kay kamo naghinulsol pa nagbalik yapon sa iyong kasalanan. Unya mo saan ka nako nga maghinulsol yapon kamo, mubalik yapon sa kasalanan. Maurang yapon ang inyong paghinulsol, walay kapuslanan. Mauna nga kining sa panultihon 1:26, mo ni sukli sa ilang gihimos Ginoo. Maurang ingon Ginoo, mabot ang panahon nga kamo magkalisod ug magtiyabaw kanunay sa pagpangita kanako, apan katawaan ko kamo, ug ako mubugal-bugal na kaninyo. Usa ka ni kahulad pamulong, dili ni sabton nga magbugal-bugal ang Ginoo. Buti pasabot nga talikdan sa Ginoo, kay sa panahon nga siya nagkinahanglan pag-ayos sa mga tao, gitalikdan man ang Ginoo. Pero lagi doon ay supplicatory kon abag ni ana. Unsa man ingon ang Ginoo, bisan unsa nimo kadaghang sala ug kadako sa imong kadautan. Kung ikaw muduol ka nako, maghinulsol ka sa imong sala, pasayloon ti ka. Bisan pa ang imong nga sala dagtong pula, kung itumpa sa alkitran, akong paputiyon ang inyong kalag sa masanyibe, Snow White nga labian kaputi. Ug mabasa na nato sa balang kasulatan na sa Isaias 1:16-18. Di ay nga kanang gingon nga ang Dios mo katawa mugal-bugal sa mga tao nga nagbaybiay kaniya-kaniadto, dili na tinuod nga bugal-bugal nga pareha sa itong madungog. Ang buot pasabot sa Ginoo mao ang iyang tanyag nga siya andam sa pagdawat gyapon sa mga tao bisan unsa ka makasasala, pero gibiyaan na nila nga sala. Niuli na sila sa Ginoo, pinagi sila mga pagampo, paghinulso sa sala ug pagbuhat og mayo, silang pamilya wa nila talagdi, kanunay giamuman nila ug manimba na sa matag Domingo, makita sa Ginoo nga angayan na nga kini mga tawana pagganganlan niya og renewed people of God, gibag-o na nga mga tao sa pulong sa Dios ug doon nagyapon sila kaluwasan kay nibalik man kaniya. Muna atong tubag sa may pagkutana ni Brad Rudy Recasa, arita ni Brad John Porca. Daghang salamat Brad Chok, pag-usab o mayong gabi labi na sa akong mga igsuon diya sa Kagnaan, Matalom Liti ug dinhi sa Lapu-Lapu City, ug labi na ni Virgilio nga kasumaran dayron sa iyang usa ka tuig nga kasumaran sa iyang kamatayon. Sorry lang yun nga wa ko kanha tungod kay di ko kanha karon, o wa ko kanha tungod kay ana may programa sa naapilta sa aning Channel 47 o sa Duay Arep. So ako lang, sorry lang yun mga pagumangkon nga wa ko kanha karon. Kay apil na doon yun pag greeting si Bishop Rubin Labaho sa iyang birthday karong adlaw. Karong adlaw, sulog siya adlaw na tawhan, takos kayo sa itong mga pagampo o mga panghinaot nga may panglawas, pabilid ang iyang kabuutan o kaligdong sa pagsangyaw, mao si Bishop Rubin Labaho sa Kasubuanon o taga Talisay yun. Parehamig lungsod, Talisay City. Kay naman tiyanis ka Santo Rosario, no? Ang yari assignment karon nasa Santo Rosario, pares din sa Cebu City. Ug makita ninyo panahon nga naibisa, pagtala lang sa oras sa magkalugar kay siya makigsulti o muhatag kanyog mga counseling kung gikinahanglan. Balik ta ni Brad John Porca. Salamat Brad Chok. Uy, nakalimot ko Brad Chok, birthday sa akong bata dahil magpuhon. Happy birthday dong sa imong pagsaulog ug mga adlaw. Simba lang magampo. So sorry lang kitang watay matampo ang ako lang ang Ginoo mohatag panalangin kaninyo sa imong pamilya. Ako mo tanan Brad Chok nga na sugatan ningon nga unsa man ang langit, lugar ba kini o dapit o kahimtang? Ang pangutana, naabagoy langit? Naas 1 Korinto 2:9. Unsa may katinawan ni Brad? Ang katinawan mao ang mga pulong sa Dios, kay matud pa sa Dios sa panultihon 8 City nga akong mga pulong tinuod, unya nga akong isulti dili bakak, og siya mingon nga dunagay langit. Ya,
Usa sa mga pagpainumdum kanato nga dunay langit, gitudloan ta ni Jesus sa pagampo sa Pater Noster. Ang pagampong Pater Noster naghalugan og Ama namo. Ug mo ni ang atong mabasa sa Biblia nga gipainumduman kita nga mo ni ang labing epektibo ug labing hinungdanon nga pagampo kay si Kristo magyud ang nagtudlo kanato nining pagampo nga Pater Noster. Mao ning musunod nga tong nga pagpainumdum gitudloan kita ni Kristo niini nga matag sa pagampo ang Ama namo naa ka sa langit pagdaygo ng imong ngalan matuman imong pagbuot dinhi siyuta maingon sa langit. So klaro gyud gisubli pagbalik nga Ama namo nga naa ka sa langit. Siya ang nagahimo kamo nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. O sa naday dapit gyud ang langit kay tuwa man siya magpuyo sa langit. Nahimo kining trono sa iyang gingharian ng langit. O ang yuta mo ang iyang tumbanan. O kini mabasa nato sa balang kasulatan sa Mateo 5 versikulo 45-46. So gihimo gyud ang paglitok o pagbalik-balik sa pulong nga langit. Yan ingon pag siya, ako nagaingon kaninyo nga bisan unsa nga paagi dili gid kamo manumpa bisan tungod sa langit kay mao ning lingkuranan sa Dios. Sa tupadapit yun ning langit kay mo ipuloy-anan sa Dios. Niya ang yuta maong tumbanan siya mga tiil. So dunay langit ug kanang langit mao na ang dapit nga matud pagiandam sa Ginoo sa 1 Korinto 2:9 wala pa makita sa atong mga mata, wa pa madungog sa atong dunggan ang kanindot sa huni sa langit, ug wa pa mabati sukad sa kalipay nga atong gisinati sa kalibutan, way kalipay mulabaw sa kalipay nato sa langit. Kay mo ni ang kinabuhi nga walay katapusan ug kalipay nga dili mahuman sa pagtagamtam nato sa walay katapusan hangtod sa kangturan. So dunay langit o kini giandam sa Ginoo nato. Isaias 43:7, ayaw kalimot tao nga ako nagabuhat kanimo alang sa langit, alang sa kong himaya nga mong kinabuhi ug kalipay ng walay katapusan. Mao na ang ipaybaw sa Ginoo. Ug sa ako nangingon sa Panultihon 8:7, ako ang Dios ug akong mga gipamulong kamatuoran ug akong gipamulong dili bakak. Nag-andam siya kanato nining gingharian nga gitagana niya nga human sa tong kamatayon aduna kitay kahayag nga agakon ta sa daghang mga anghel ug ikuyog ta ngadto sa bakan sa Dios, sa puloy-anan sa Dios nga mao ang kalipay nga walay katapusan sa langit. Nya balik ta ni Brad Rodi Recasa. Daghang salamat Balsok og maayong gabi diha sa Sitio Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Ray Restauro, Nelson Reyes og ni Bitoy Bakule. Maayong pagpaminaw kadato tanan. Karon Balsok arita sa Sirach 1 tudling 26. If you want to be wise, keep the Lord's commandments, and He will give you wisdom in abundance. Kung buot ikaw nga mahimong maalamon, tumana ang mga sugo sa Ginoo ug hatagan ikaw niya og kaalam. Sirach 1:26. Sa Panultihon 16 tudling 4 nagkanayon ang kasulatan. Everything the Lord has made has its destiny, and the destiny of the wicked is destruction. Ang tanang gihimo sa Ginoo may katuyuan ug kalaglagan ang sangputanan sa taong dautan. Sa Mateo 21:31, Jesus said, I tell you, the tax collectors and the prostitutes are going into the kingdom of God ahead of you. Mateo 21:31 nagkanayon. Mingon si Jesus, sultihan ko kamo nga mga daotang babae una pang makadawat sa panalangin sa paghali sa Dios kay kaninyo. Mateo 21:31, ang mga daotang babae.
Maumay malangit Bradsok, ato ba ning sabton Bradsok? Kanang nagbaligya sa ilang dungog, mo ni mga malangit Bradsok. Paliw ko nung kupatinawa ni Bradsok. Ang atong tubag niya na sa Pinadayag 21, 27, kaningon ng Diyos nga, wala gyud makasuod sa langit. Bisag dunay jutay lang nga buling. So kanang buling sa atong kalag nga gagmay nga mga sa apil na nato sa paghinulson o pagbiya. Labaw na ang salang mortal nga dako labing makadaot nga sala atong nang hinulsulan mapasahilo ta ang makasuod ta sa gingarian sa langit. Pero kanang ingon nga kadtong maniningil sa buhis, kadtong mga babaeng nagbaligya silang dungog ilang lawas unang makasulod ngadto sa langit. Aw kasuod na sila kung ginulsol, pero mao ni silang maigo kanunay sa mga pakigpulong, mga sinulat sa mga balaan nga ang maong mga makasasala sama sa mga nagbaligya silang kadungganan, sama sa mga taong manika sa ilang pagkakolektor sa mga buhis sa gobyerno, o kini sila maigo kanunay sa mga atake hangtod nga sila makaamgo na nga kinahanglan gidi ay nga magbag-os kinabuhi. Sa ka prostitute Maria Magdalena na himong dako nga santa tungod kay gibiyaan niya ang iyang dautan nga buhat ug nisunod siya sa mga sakripisyo ug buhat sa kaluoy ug ilabi na sa pagsunod sa mga kasuguan ni Kristo Jesus na santa siya. Kana usa ka pagpahinumdom nga bisan ang mga prostitute adunay luna sa Ginoo siyang pasaylo o kaluwasan sa langit. Lakip na sa mga tax collector, mao na doon na sila luna sa gingarian sa langit, sama ni San Mateo nga anak ni Levi nga usa ka tax collector gidapit sa Ginoo isunod ug naimong usa ka dakong apostol San Mateo ug kasuod na siya sa gingarian sa langit kay siya mihalad ba siyang kinabuhi ug ipasulan niya ang iyang daghang kasaypanan. Muna itong tubag sa pangutana ni Brad Rodi Racasa. John Porca. Dahil salamat Bradsok o katapusan din na naman itong engineer no. Ang pangutan na Bradsok nga nag-ingon nga naman anang suko ang Ginoo kanang pagtawag og birth control kay das Deuteronomio 14:1 na may basiktume nga Genesis 38 unya 9 ug 10 nga nung gisupak mo sa mga tao Bradsok kining gibalaod sa Dios nga gidili. Unsa may katinawan ni Bradsok? Unsa may katinuran ani? Ang katinuran mao nga na litok na sa mga kining mga daggo sa sinsya o sa mga doktor, mga nurses kanang birth control. Sanang birth control pagpugong sa pagpanganak. Yaw, kanang pagpugong sa pagpanganak sala na o dili sala. Ang Ginoo ningon man go and multiply. So yatang gisugo niya katawhan nga dunay tawag sa kaminyoon nga magminyo. Katong gitawag sa dili pagminyo sa mas mga pare, madre, mongha nga nagpuyo sa kinabuhing silibasi nga di magminyo ilan ang tawag sa Ginoo. Mao nga dili sala ang pagminyo o pagpasanay sa kaliwat. Pero nga kanang paghimo sa birth control kung pagpugong sa panganak niya gamiton ng mga kahimanan nga gidili sa Dios mo na sala sama sa pag-inom o mga drugas, mga pilduras nga ron mamatay ang batang isabak sa pipila pa lang kasimana, murder ka na siya o pagtuok sa bata pinagi sa hilot, murder ka na siya. So busa dako ng sala ang birth control nga sama niya na. Pero ang birth control nga magtambag sa mga doktor mao ang ingan na nato og mga pagtimaan sa mga panahon nga ingno nato nga dili fertile ang babae sa ilang paghiusa sa ilang kaminyoon way mahimo nga bata kay dili man fertile ang babae. So di modo gitugot na, pero kung patyon og tuyo ang bata nga gisabak kana mo'y gidili is Ginoo. Mo sa mahimo ang birth control pinagi sa tambag sa mga doktor, dili ka ng paggamit og pilduras o dili paggamit og kanang mga pagtuok sa bata nga naapa sa sabakan
kay salang mortal man na. Pero doon ay mga doktor nga makatambag nga dili sala ang paghimo sa birth control nga magpugong si kaugalingon. Unya na sila magpahimo sa ilang ka pribilehiyo sa panahon nga uga ang kahimtang sa babae nga dili siya mamabdos kung hilabdan kay lagi wa man siya sa iyang panahon sa buhi nga binhi busa mo na birth control nga gitugot sa simbahan. Dili ka ng paggamit og mga kahimanan sa pagpatay sa bata. So mo na atong tubag nga ang birth control kinahanglan doon ay counseling spiritually gikan sa mga tao sa Dios sama sa mga obispo, mga pare o nga rin na sa mga doktor ug nurses nga makatambag kanato kanila nga mga minyo nga sila magahimo sa pribilehiyos kaminyoon sa panahon nga uga ang kahimtang sa babae. Mao na ang isulti sa mga doktor o kita wa tay kabagkaaga niya na mo sa kamo nga mga naa sa kahimtang sa pagka umaanak pa nga edad sa babae mo konsulta gyud labi na sa mga minyo ug dili magunhaw na niya ng mandili minyo kay magpamuhos na sila aron lang sa pag-pleasure nga kini makadaot sa ilang kalag. Salamat og Libro. atong ipaybaw nga atong libro ang katinawan sa pagtuog Armadura Divina kaagi sa mga santos ang taming o ang atong argumento bibliko o doon na pa in English nga Defense of the Catholic Faith. So tubang Mos Cathedral lapit sa na diya ang Cebu Association Book Center na diya ma-display ang atong mga libro sa Cebu Cathedral. Matubang ka dapit sa dili dapit sa kay mga tubang ka sa katedral na diya ang Cebu Association Book Center nga na ma-display ang atong libro nga inyong gikinahanglan. Nagagsalamat salamat ta sa atong Engineer Julius Kaputulan, John Porca, Rudy Racasa ug si Mado Aquino ni kuyog nato sa atong pagpambit ning katinawan sa pagtuo. Dios magapanalangin kanato tagbuta po ning atong tulumanon. Katinawan sa pagtuo. Salamat ta sa atong butang lingdong nga manager mao si Reverendo Padre Filma Phil Castrodes nga patanon og madasigon kayo sa pagpambit sa mga tinagsig nga mga pulong sa kaluwasan nga iya programa nga nindot kayong paminaw. Ang Diyos magapanalangin kanato.